Bahin. Ito na, Carnivore. Kabuta lang na ay. Por, ganila por. Ayaw na, abay na. Dito. Kani. Bahin. Ikaw na bala yung por, desisyon mo. Bala yung por. Sini kita. Isa ba sa mga? Be, kalimo. Ay, gikan sa titi. Mati ka mo. Ayaw na. Lagi na makialam. Ayaw na. Ay, basta ko ano, mga karaan porta. Ay, basta na. Ay, lang mo sa. Ay, papanay ba na kain. Alam mo rin. Ayaw. Layan na mga dito. Dayon mga. Linya para mas madayaw linya. Para maligaw na Facebook ba. Anghel, bahin na Anghel. Bahin na kayo, magagobot kayo kita ini. Ayaw gangi. Dili magkakaroon nyo. Kwarto ko na sa yun. Among kwarta ba? Umano pa na kwarta o. Dato na din na kwarta ko naman. Away ka mo ka. Umanay na tumigo. Tanong ko mani. Ito. Wala mo. Hoy. Ay, Kwarto. Ilay. Ayaw lagi. Amay ka. Nulis sa bangko ka. Atas saya kamu. Baba, kamu kayak madunggang gitu. Baba. Ay lag po na. Ayaw lagi kang magbubuhat. Bahay nun dyan. Ada ba sa nagalo na. Ayaw ha. Ayaw lagi. Ayaw. Ilayin ang gwarda, ilayin. Jotra pagkabot para sa kanal. Ayaw kay balik ka na, di balik. Butang niyo nga ba? Balik butang niyo nga. Butang lang. Lain na kali mo. Kinentok na para pagpupong ko lagi ini. Ayaw. Balik. Butang. Kung mabayloan yan, swerte. Ayaw na di ka pag